We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Maayong pagmata o maayong buntag kanatong tanan og sa ato ang mga igsoon, silingan, higala, mga mahal sa kinabuhi og sa atong mga kapuso nga naka-tune in karon sa GMA Regional TV Live nginyong makita Lunes hangtod Biyernes gikan sa alas 8 sa buntag. Ako gihapon ang inyong makauban ning kabuntagon, Cecil Kibod Castro. Ug sa kanunay mga kapuso, always remember to begin each day with a smile and with confidence. Busa sa way paglangay sa BizTalk karong taon-taon, maki-good vibes ta kauban ang maanyag nga kapuso actress Lovie Poe ug sayran ta ang mga financial tips nga iyang ihatag kanato karong taon-taon. Ug sa katong hilig nga mag-food trip, ilabi na ang pagkaon nga siomay, ani ay usa ka motorcycle enthusiast nga namaligya og siomay gamit ang iyang motorsiklo ug ato siyang ilailahon karong taon-taon. Ug ato usab hinabi ang usa ka negosyante nga namaligya og kape gamit ang iyang bisikleta. Ug subay sa nagsingabot nga Holy Week, adunay usa ka lugar sa tibuok nasod nga gitugutan sa pagkaon og karne sa baboy panahon sa Semana Santa. Ug mao kini ang Isla sa Bantayan. Matod sa pipila ka mga researchers, nga niadtong 1840s gitugutan sa Santo Papa ang mga residente sa Bantayan Island sa pagkaon og karne sa baboy. Sanglit ang isda o ang mga pagkaong dagat nga sagad kaunon sa mga mulupyo sa maong dapit nagnihit. Ug matod pa, walay gitugutan nga makapanagat atol sa Biyernes Santo kay pipila sa mga mananagat mitambong man sa misa sa lungsod ug gawas ni ana nihit usab ang seafood. Ug hangtod karon mao kini ang gina-practice sa maong isla. Gipasabot usab sa simbahan sa maong lugar nga dili kini piyesta apan ang paghinumdum gihapon sa Holy Week. Apan tungod kay ani paghihapon ang pandemya mga kapuso, mas haom nga anaalang usa ta sa ato ang mga panimay mamalandong. Ang importante nga makahimo kita og self-reflection. Matagabi makita nato siya isip si Sensen Gipit. Og relate kaayo kitang tanan sa iyang karakter, isip usa ka madiskarte nga rakitera. Busa joining us this morning, Sensen Gipit herself, Miss Lovie Poe. Maayong buntag, Lovie. So good to have you back here again. Yes, maayong buntag. Maraming salamat sa GMA Regional TV Live. And Miss Cecil, it's nice to see you again. Hello po mga kapuso. Nice to see you once again talaga, Lovie. Kumusta ka na? How's your morning so far? Okay naman, it's been good kasi ano po talaga, nandito kami ngayon sa kalagitnaan ng taping and masarap lang yung pakiramdam, syempre na nakakapagtrabaho tayo and we all get to spend time with our friends. First of all, congratulations, Lovie has a latest single. Please tell us about this song and the whole experience of producing this project. Thank you so much. It was such a great experience for me kasi syempre I first recorded this song when I was in New York and yeah, it was an experience because I got to shoot the music video in Los Angeles and a lot of I don't know, it's just like
I feel like the song, maraming nakaka-relate na tao, of course, kasi marami naman dumaan na sa breakups, and it's just something that I really enjoyed recording. And of course, Lovey, congratulations din sa napaka-successful at napakasaya na Oh My Love. How do you feel sa mainit na pagtanggap ng mga viewers sa romcom na ito? Of course, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga taong nanonood pa ng Oh My Love, at maraming salamat sa walang sawa niyong suporta, kasi talaga naman pong I think when you're having fun, makikita yun on screen. And ako po, yung mga nakakasama ko po on set, everyone's just like so happy and so jolly, and yeah, I'm just really glad na talaga namang yung mga tao ay talagang mainit yung pagtanggap sa romantic comedy show na ito. Lovey, sa drama ka talaga namin kilala, pero pinili mong bumida sa romcom na ito. What made you want to do Oh My Love? Ang sarap lang to do something new. It's like I find it like it's a breather for me. Kasi syempre parang it's, as an actor, parang you grow even more pagka meron kang iba't ibang characters na pinoportray. At para sa akin, since hindi ko to ginagawa ng madalas, talagang challenging siya for me. Plus, ang mga kasama ko pa dito, talaga namang kilalang mga magagaling when it comes to comedy. So talagang for me, ano na siya talaga, parang practice na rin siya for me. This time, let's talk about your co-star, Benjamin Alves, whom you've worked with dati pa, di ba? Ikaw nga yung naging first leading lady niya, Lovey. Pero how do you find him now bilang kapartner mo sa comedy? That time that apart, na talagang hindi kami nagkatrabaho together, tapos nung first scene namin, parang there's something new. Parang talaga nag-grow siya as an actor, and as, like even more as a person. Kasi parang, ang tagal din namin hindi nagkasama talaga. So it's just nice na reunited kami, and we get to, bond even more. At talaga namang, masarap lang yung pakiramdam kasi magaan siya kasama. How about your other co-stars? Na halos lahat sila mga komedyante. Ano yung mga natututunan mo from them? Actually, marami kami mga scenes dito na talagang yung parang binabara nila ako dahil sanay sila sa nagda-drama ako. So pagka ako yung humihirit, or nag-a-adlib ng something funny, talaga namang super kansyaw sila sa akin. So talagang masaya kasi it feels like family talaga. And of course, aside sa mga funny moments nyo sa set and on-screen as well, dito sa Oh My Love, this talks about financial literacy, di ba? Na napapanahon din, lalo na ngayong may pandemic pa. Ikaw ba, Lovey, ano yung mga tipid tips na ina-apply mo din sa sarili mo ngayon? I always try to buy things that are necessary more than anything. And also, we have to remember that small things add up. Parang kahit simpleng bagay na parang pagbili ng kape sa umaga. Yes, pagka binilang natin, okay, magkano lang to sa isang araw, pero it all adds up. So parang for me, rule talaga is to keep that in mind. Yung mga small things, pag nagpatong-patong yan, it still counts, So parang isa yan sa mga bagay na talagang nasa utak ko. But you just have to keep in mind what comes first. You have to know what your priorities are. Tama ka nga doon, priorities and necessities. Yan. This time naman, Lovey, para sa mga kapuso natin na gabi-gabing nanonood ng Oh My Love, what message do you want to give them? Sobrang happy kami dito sa set dahil talaga namang you guys have been watching our show. So maraming salamat. And sana po hindi kayo magsawa kasi gabi-gabi papaligayahin namin kayo at the same time, may matututunan pa kayo. Siyempre, bago tayo matulog sa gabi and pagod tayo sa trabaho or we had like a rough day, parang it's nice to, just feel relaxed and nandito kami para sa inyo. Daghang salamat, Lovey. Yes. Daghang salamat. Maraming salamat po.
Og maokad to si Lovey po mga kapuso, sundin ninyo ang makalingaw og makakilig nga istorya sa Oh My Love Matagabii dinhi sa Kapuso Network. Og daghan pamigdalit kaninyo mga kapuso, so tutok lang mo dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Siomay ba ang cravings ninyo mga kapuso? Karon ani ay siomay sa motor nga patok nga negosyo sa atong bisita. With us this morning is Mr. Joseph Alvarico. Good morning, Sir Joseph. Welcome sa atong programa GMA Regional TV Live. Kumusta, sir? Good morning. Okay ra jud kayo, ma'am. Yeah, okay ra jud kayo, ma'am. Sir, I know busy kayo ka ug daghan kayong salamat nga gihatagan minimog oras kay kanilaging pandemya, daghan kayong gustong magnegosyo. So busa sir, kumusta sir ang dagan sa negosyo nato sa siomay? So far, ma'am, medyo nakabangon na kay gikan sa COVID. Walay mga eskwelahan kay 80% sa mong business, ma'am, kay eskwelahan dependent pan siya. Sugdan usa nato pinaagi sa pag-ila-ila kanimo sa imuhang personal life ug unsa ang imuhang Sige, mga interest ug imuhang mga hobby. Sa katong wala pa kani venture ni ining siomay business sir, unsay mga gikalingawan nato sir? Artist ko, ma'am, kanang sa una, kanang maghilig og drawing, mahilig og mga street art, magpaint sa ko sa una, mag-oil canvas sa ko sa una. Unya, dagang kog mga contest na apilan katong high school pa ko sa San Jose, Basak. Dayon, after that, ma'am, nitok up kog IT, college sa ACT, Asian College. Unya, unfortunately, wala ka bayad akong parents kay kuan man ko kanang illegitimate. So, akong mama na nilang family, akong papa na silang family. So, after nag-working student ko, ma'am, wala, dili na makaya na ko, then isoy ko call center. That was way back 2010. Why did you use your motorcycle sir sa pagluto og siomay? Pinalahi po ni siya nga pamaagi. Sakto, ma'am. Kay kanang show, ang mga carts mo ni Papa kay mostly bike. Duha ra jud ang motor nga kuan, then naay mga lugar nga dili niya madtuan, nya dili katilaw sa iyang siomay. Unya si Papa nako kay kuan kayo siya kanang pasigarbo sa iyang sauce. Wow. Kay lahi ra siya sa uban nga mga sauce. Ang secret dyan ni ma'am, bahin pa niya is naa sa mga trabahante jud. Priority dyan yung mga trabahante, kung na masakit, makuan, imo silang tratuhon nga pamilya jud. Kay kung wala may mga trabahante, ma'am, dili jud mo successful ang business, ma'am. Og karon sir, let's talk about your being a motorcycle enthusiast. How do you find your hobby very interesting sir nga nakatabang usab sa imuhang negosyo ron? Kuan siya, ma'am, kanang actually kanang mga barkada nako nga kauban ni Paul and Zano from Coffee Mobile, shout out sir. Kanang hili mi motor, and then magproblema mi kanang moadto mig mga bukid, moadto mig mga dagat nga wala mi mainom kape, walay makaon. So mo na we decided nga kanang magingana. That's what we call pop-up culture, kanang mga motorcycle, magdag pagkaon, then magtapok, mag-gather. So tungod usab siya sa hobby sir nga nahimo ninyong negosyo. Mao nang daghan kayog. Yes, ma'am. Daghan kayog na inspire sir sa inyuhang namugna nga patok nga negosyo karong pandemya. Unsay imuhang gustong ihatag nga advice sa mga gusto usab magnegosyo? Walay sayon nga negosyo. Nya walay modyo na siya, walay sayon nga negosyo, ma'am. Naadyo'y struggle pero hinahinay lang jud. Unya basta ganahan kasi mong mabuhat, mawala ra gyud imong kakapoy. Kailangan optimistic ka, unya strong ka, kabaw ka mo balansi sa imong oras nga agay murag duha ka oras sa muntog. Kailangan ko mabawi, nya bawi na sad unya. Busa sir, before we end our interview, what's your message of hope para sa ato ang mga viewers? Kuan kanang any opportunity makita ninyo sa negosyo, push lang jud mo ana, ayaw mo kakuan sa mga negative comments. Unya more power. More power and more success kanimo sir ug daghan Yes. kayong salamat sir. Thank you kayo, ma'am. Thank you kay ma'am.
Ug mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Ani ay istorya nga makapapukaw sa atong kabuntagon. Sayranta ang makapadasig nga istorya sa barista nga nakabisikleta samtang naninda sa lamian nga kape. Makauban ta karon si Mr. Sally Humarito. Good morning, Sir Sally, and welcome to GMA Regional TV Live. We're so pleased to meet you, sir. Kumusta, sir? Ay, salamat sa gayo, ma'am. Ug may buntag sa kanang mga nagtanaw karon. So sa pagkakaroon na medyo okay gigimay. Gikan pa ko na humat ang andam sa akong mga gipambuhat, ma'am. Magod. Wow, busy morning na Judy ay, sir. Mo nang interesado kaayo ming makabalo sa imuhang storya behind niining patok nimo nga negosyo og linahi kaayo nga konsepto, sir. Nganong nakahuna-huna ka, sir, niining concept nimo nga mag-coffee shop pinaagi sa pagbisikleta? Tungod ra sad din siya sa akong nakitaan sa post, ma'am, nga about ra sad din siya sa mga barista. Daghan mo kong barista karon nga nawadan og trabaho bitaw. Nya ning diskarte sila paninda og kape gamit ilang mga motor. So moto nakaingon ko nga nganong dili man sad na ko makaya mabuhat nga nabuhat kani nila. So mo nagitestingan ako nya sakto sad na ako'y bike nga balay. So mo na akong gigamit DIY na ako kong bike nga hantod mabuo na ko siya coffee bike. Sir, kining pagkat-on nato sa coffee making, nahibalaan nimo pinaagi sa imong experience as a barista. Pero sir, hilig jud ka mga pe. Yes, ma'am, hilig jud kay kog kape, ma'am. So actually kada adlaw mga almost 3 times gani siguro ko mga kape. Sa kahilig na ko sa kape nya sakto sad nga baristas pud sa una. So nagamit ra gid pud ako mga kahibalo, ma'am, nga nasad ko yung mga gamit mga pud nga resbalay. Muna nga gigamit na lang gid pud nako kay sayang sad. And sir, since you mentioned nga may trabaho ka isip barista kani adto, nganong nakunong, sir, kining ato ang trabaho, sir, isip usa ka barista? Para sa kuan mo ato, ma'am, is ang akong experience is taas-taas na sad ba. So mo to siya nga nag-decide ko nga muhawa sa akong trabaho kay para mangunay na lang unta. So mo to siya nga naninda kog drinks online. Atong una okay pa siya, ma'am. Nya mga 1 month after wasag ko nag-expect, ma'am, nga moabot din yung pandemic, ma'am. So mo to siya nga akong tinda medyo hinay siya. Nya naka-decide ko nga siguro mo apply na lang kog balik og kuan barista. Daghan ko siya gi-applyan nga resibo nya puro rejection sa mga akong nadawat, ma'am, kay siguro nakasabot ra sad ko kay tungod kay pandemic man gud. Despite sa mga struggles nga imuhang giatubang karon nga adunay pandemya, what do you think ang nakapamotivate sa imuha, sir, na dili ka mo give up? Mas maayo magud nga di jud ka mo give up, man, kay og mo give up manguga nya pareha sa sitwasyon ako nga dili ko taga dinhi, walay laing mutabang nako. So no choice jud ko. So kinahanglan nga maningkamot jud ko nga aron mabuhi jud ko nga rin. How about, sir, imuhang advice nga ikahatag ilabi na kadtong mga gusto usab magsugod og negosyo sama nimo? Diskarte lang gid. So angita lang kita diskarte kay ang ugbot lang gid mo una-unahon na daghang kuan diya pamaagi nga makakwarta lang jud ka. Gamitan lang gid mo unsa kay unsay kahibalo nimo kung asa ka maayo, focus na jud ka diya. Before we end our interview, unsay imong gustong ibilin nga mensahe para sa tanan natong mga viewers? Ang mga mensahe lang nako sa tanan is sa karon nga time jud lisod jud kaayo ang atong kahimtang karon kay samot na nga wala pa gid nawala ni atong pandemic. So diskarte lang kita sa atong kinabuhi gid aron mo asenso lang kita gamay maski bahala di lang kita ingon nga mo asenso kaayo. So at least naala tay mo makita nga kuan gamay ba kanang progress bitaw. Di lang sad ingon nga magsalig lang sa naay mga mintabang nato kay tungod ani wala tay trabaho. So diskarte lang gid mao ra gid ang atong kuan. Mao ra gid nga mabuhi lang kita ba. Thank you kaayo, sir, sa paggahin og oras kanamo rong buntaga. Thank you so much. Thank you sad kayo, ma'am. Thank you sad kayo. Thank you sad kayo sa inyong program, ma'am. Thank you, sir. Good luck and Godspeed, sir, sa negosyo. Thank you, ma'am. Thank you.
Kaganiya sa Biztalk, gisaysay ni kapuso actress and singer Lovie Poe ang mga pamaagi niya sa pagdaginot, ilabi na karong panahon sa pandemya. Nga mausay advocacy sa rom-com series niya nga Oh My Love. Samtang sa spotlight, ani ay habi na, negosyo pa. Kini ang gipaambit sa artist o negosyante nga si Joseph Alvarico nga nakamugna og patok nga negosyo, ang pagbaligya og siomay gamit ang iyang motorsiklo. Ug sa katapusan, naistorya nato ang barista nga nakabisikleta nga si Sally Humarito. Nawad-an man og oportunidad nga makapanarbaho apan pinaagi sa iyahang kakugi ug diskarte miandar ang iyang coffee bike business. Mga kapuso, matud pa kung adunay krisis, adunay oportunidad. Busa sa mga nagnegosyo ning panahon sa pandemya, dasig lang kamong tanan o padayon lang kamo sa paghatag og dekalidad nga mga produkto o serbisyo alang sa tanan. Busa aduna kami ibilin nga words to ponder alang kaninyo mga kapuso. Food is symbolic of love when words are inadequate. By Alan D. Wolfelt, usa ka author, educator, and grief counselor. Ug alang sa dugang detalye, log-on lang mo sa atong official website www.gmaregionaltv.com and subscribe na mo sa atong YouTube channel GMA Regional TV alang sa mga dugang episode sa atong programa. Dagang salamat mga kapuso nga nahimo na kaming kabahin sa inyong kabuntagon. Busa tutok lang mo matag buntag dinhi sa GMA Regional TV Live. Ako ang inyong kapuso, Cecil Kibod Castro, and see you on our next episode na usab. Have a great day mga kapuso, stay safe and stay healthy.